kapuso, mga kabarangay, di porke nga gi-upgrade na nimo ang imuhang kaugalingon is entitled na ka sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Ang tinuod nga self-improvement, mga kapuso, kinahanglan na para sa imuhang kaugalingon, di para mahimong prize sa mata sa uban. Sakit man mabasted, mga kabarangay, pero mas sakit ang puy-an ng usa ka relasyon nga napugos lang. Usahay no kinahanglan nato nga dawaton nga mao kini. Dili pasabot nga ang best version sa imuhang kaugalingon karon, ikaw na pod ang best choice para sa iyaha. Di ta kinahanglan mag-uol, mga kabarangay, kung mabasted man ganita. Kaya pagkatiman nimo sa imong lawas o career, wa kini masayang. Pagpangandam lang kini para sa taong nga mo appreciate nga di na nimo kinahanglan nga mamugos pa.